Niabot na dinhi sa Pilipinas ang 90 ka mga overseas Filipino workers nga gikan sa Yemen. Matod sa gipagawang statement sa Department of Foreign Affairs ni adtong Miyerkules nga mga OFWs gibahin sa duha ka batch. Ang unang 69 sakay sa 5J741 samtang ang ikaduhang batch nga 11 ka OFWs sakay sa flight CX919. Ang 90 ka mga OFWs niabot na kagahapon sa Ninoy Aquino International Airport. Kahinumdumang ang DFA nanawagan sa mga Pilipino nga anaa pa sa Yemen nga mobuya na sa nasod ug muuli na dinhi sa Pilipinas tungod sa hulga sa seguridad. Matod sa DFA nga sa kasamtangan naanay 383 ka mga Filipino repatriates ang napauli sa ahensya dinhi sa nasod gikan sa Yemen sukad Abril 5.